sa atong pinalangga nga inabangnon. Sir Teddy, karong Mayo 12, 2025, mupili na ang mga katawhan sa Inabanga ug mga bag-ong liderato sa lungsod sa Inabanga. Unsay mensahe nimo, sir, sa mga katawhan nga mopili sa 8 ka mga municipal councilors or kagawad sa Inabanga nga isa ikaw nga mapili nila? Sa atong pinalangga nga inabangnon, adlaw kalimot og hinumdumi kanunay karong Mayo 12, Abante Inabanga. Ako si Teddy Lamorin, 14 sa inyong balota, mingon og musaad to make Inabanga healthier and cleaner, nga himuon ang Inabanga himsog og mas limpyo. Daghang salamat. Kini si Teddy Lamorin, numero 14. God bless us all.